Ay, na panahon na. May muot ko maguna na itong ang trabaho nga bagong minyo nga guwang ng bana si Ernesto Sumukan nga iyang asawa si Indy Janin pati pambataa. Sus, nagkabiyahan ako sa Arenula. Mo pa'y pagtira, nasakpan man ko. Igunitan ko sa bana, pero wa ko magmanghay. Kay iyang bana. Nagkaligom sa apil sa anso siyang asawa. Pero pabor siya iyang bana. Kay iyang mga asawa. Ako kay, sus, di, nagpahumaw ng wa, nagkakumanli. Bay! Uy, bay, palbag. Tama ka. Lingkod sa. Bay, kuyog ta. Asan ka? Ikaw ba, ay sige, gulgo ulit, hinuktok. Ayaw tagam mo sa una. Nayapaan ka tong ihi. Ayaw tagam-tagam. Kibaw lagi ka. Ay, sama. May diniwise. Marunong ni bay. Bay, karong orasa. Tingbirada ron sa upaw. Ah, le, le, kasi na kanina mirada mo dito. Hagbay ra kog sige li bay. Basta ang narong orasa timan-an ko na kay mao ni tingbirada sa upaw ba katong upaw nga sus pagkahangula bisi pagbutangag o sa buhat ang lubot. Di ka dako pang iring tulo sa kapusog. Natural basta guna kay iyang asawa. Batanom lami lami mo may kay gampahan resto anapit. Oh, bitaw bay nga ako sige kung malili kay kung malipat pa ang upaw, wa, ako yun ang pulihan. Mao lagi. Plano siya Bay. Sus, ang paa pa imo sus. Grabe siya. Mangli Tayo marag lain init ko lawas mong istorya na. Kuyo ta. May na magkuyog ta ba kay basi urig maglumba ta ba kinsay mauna. Sinasalay tag mayo. Tana. Ako tong kutawag kape akong bana kay wa pa na nagnganga pa. Natug pa kay kapoy na maayo binirada na ko gabi lima ka round nakuha. May nang inig mata niya papainito nako kay kibaw man ko ana nga mubirada na sa larong taog saon. May nang papainito na to daan para di kabuhion para inig tiyon. Ditso ditso. Ako sa papainito na ko akong timplahan og kape kay para ang akong bana hindi ko magpamainit. Ah, mubira na sad. Day! Oy! Ako taw nakakape dai kay puti haglawas kong tiyan oy. Oh, oh, na na oy, dira na, diri na, gawas na, gawas kay. Mas mayo. Siyempre, gitimba, timpla di kadaan kay para Luya mo ko mas bida kay imo kong gitimplahan kay parang mainit sa akong lawas. Dira, kape. Inom na kape. Kay para inig humani mo og pang painit diha. Kay balo mo ko nga muturo ra sa nang imuha, mubira na sad ka. Unya na ko mamainit ay kung usog na sa kong tirada. Unsa? O pangay ka kapangapi, mubira na sad ka na unsa? Pangapi daan wa sa bira. Papasok niya ko nga mas may na nga ang kainit sa atong lawas may atong pasalbihon ba. Unsa naman taon ka? Basta di ka kahumagkiyod diha pa. Ma, kuan ka pa mainit lagi daan kay basin kabuhion ka di ka mahumagkiyod. Unya na kahuman na unya na kung kahuman mo mamainit. Hala, sige, Mga sige. Dili, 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 dili. Gumani mo, og bira. Pangapi niya, dili na. Dili. Di, dili, dili yun. Ay siguro. Sora ba nga dinay nungo na sa kuan. Ha? Biko. Ano si tao di sa luyo? Murag ang kataw ng tanawar klaruar gud. Ato ang bubuan na. Tesa, duha na lagi na sila kabuok. Mao gani. Naginumhungay man. No. Animal na nuok na sa diin na nato. Basin. Karon. Akong diptong ito. Kuan, ikan man niya. Niya sa. Kay basin og mugawas ka. Kasi nga no, maapila na sa noon kag kabyan ako og kanang ha, ihi. Karon, gawsa lang niya ayog apil dito nila. Maski Kay kabiyahan ako ani ininit. Okay na, magkapamainit sila. Oh, sige. Sila akong papamainiton ani. Oh, sige sige. Bantay lang ang mga buanga mo. Magsige jud mo panlili diha kada birada jud namo magtimaan jud mo sa oras. Karon mo. Tanaw to kinsang mga naong ang mga hilos diha. Dali bay. Iya iya tag gusto bay. Ay, ngano iya iya man. Ari ta kidako ang bangag ba may nakita duha ba. Ay, sige. Ano? Wa na. Padung natira. Ay, saba kay matunggan ta. No. Naglalis pa. Uma na. Sugot na bay. Okay na bay. Lami. Ah, lami. Lili, bay. Karong mga buanga mo. Mga luto jud ang mata ninyo ani kay ini ni tubig man niya nay kape. Kamoy mga piro diha ron. Bantay mo di jud mo tagam ka na jud usa oh. Giyab-an ako nag arinula. Atong ihi nako, yung adyo mo tagam. Bantay ka na. Rolling action. Ay, Init ay, init ay. Bay, duha ka mata ko. Kuha pa yung usa. May kinapingis pang usa. Init bay. Resulta na gini natong duha bay. Wa na din ako kakita ang usa bay. Gunit lang gunit mo bay. Bay. Uli na ta. Kalimutan ko, kalimutan. Ay sa asa ka bay. Ako bay. Sunod na ako bay. Agay, ayaw na guniti bay kay ako na lubot. Bay. Agay.